Ingon. Oh, ingon sila ko. Pabuta-buta man ning taon. Karon kay hapit ng bagong tuig. Suroy sa ako. Basig makakita ko dito sa nahan og putig paa ba. Kay wise man ta. Pabuta-buta man ta niya. Kalbit ang dako. Ang gusto biya nato kana bang mga lingin kig paa ba. Vitamin sa mata. Mayroon kay daghan kay mga bakasyonista. Mga lingin kig mga sinaw kig paa ba. Gikan sa gawas sa uban mga gikan sudad. Yun ni. Guwa na mo ang dugo sa ero. Uy, kumusta naman taon ka day? Uy, sumuko ka na ba ako Cebu? Sus, nagpaka. Namuti. Kapoy kayo. Murag Amerikana. Amerikanang may ilong. Kapoy kay manarbaho. Sus. Ito ka gyud sa manarbaho. Kapoy ana manarbaho oy si amo. Kay magbuot, di ta kalungkod. Kanay dire. Sus, nakita ang hawak na to, tinanaw aning mga tao, maingon lang tag marites ani kay ang naglingi na to, ingon, uy, marites na sad. Sakit itong buko-buko. Yun, malang na amo nga. Ano na may kwarta. Ay, buta din ko sakit sa buko-buko. Maawayan pa kag mga silingan. Uy, sa dusuriyahan na abot dito na ko ba na kunoy. Kuan ko no, yakis ko nga butak. Una abi tao, pero ingon sila, nindot ko no, niyakis lagi, pero nindot ko no kay mudag, pislit. Pangilot? Iya, sakit itong buko-buko, ina ni panghira na to ba? Ingon sila, nga, ay, mura ay, ang buta nga, kanang, nangihilot, nalami ko no kay mudag, hilot. Ako di, di ko pahilot. Ahala na ning sakit ako buko-buko nya mao na lang buta. Ah, mahilutan pala ni atong di mao. Kamo. Hindi ako nagpahilot talaga ko, kay ingon sila lamig, sakit, kay ko panghiran, di na ko kabaws, anis kumbana, anig kiyod. Patay. Muna ako ipahilot para mubalik ko. Nag-asa man to nga magpahilot man ka, buto to nga balik di ay. Basin gay matagapan ba umalaag to nga rin, di man makapahilot ta kay sus ka ng patig sakita gid ako tigitan ni dadala na tayo. Ako di ko ano buta, adlo pa na buta ay patoyang nagirang-girang. Patoyang naglot-ilot. Sorry. Pahilutan pala ni bukubukos baon nato na. Way layat. Suwayan lang gud nato og lami ba gyud mahilot. Kay mao mailag ingon nga kanang mangihilot nga buta, pwede ko nung lami ang mudag hilot. Kang mawa ni ako sakit sa hawak, ano ba? Sakitan man ni bawlang. Labi namang laba ko pati daghana, lubos ako kabarog. Di lang sa kumagtugay di. Saan ka? Laba ko, pati daghana paglabhonon. May nang mahuman na to, kay magpahilot ko itong mga agi dito di ang albularyo yung mga ako ng buta nga manghihilot. Lami man tong hilot, di ako lang ni pahilot niya ba? Ako sa pagkaso. Ikaw kay mo adto, mo adto lang tika unya. No, Sige sige, ba sige. ni mo glaba? Sa tika. Alis ako eh. Oh, sige. 1 hour later. Ay, ay. Nabang man oh. Nabang man oh. Gigol ra ba? Ah, ako ning atngan kay maman ron ni siglaba gyud diha niya. Ang sible kay di na maman ron. Man dyan na, kadiyot. Ang gamay ron sa nasiglab nun. Ah, atngan diri. A few moments later. Paway sa ko kay murag sakit man akong kalawasan ang laba. Eh, may lagmaagi yung tao turong katong buta nga manghihilot kay magpahilot ko kay di naman jud mada pagkasakita naman jud ang nilabas akong buko-buko. Uy, tuara di oh, ang buta nga manghihilot. Itong giingon nila nga may kay mahilot. Nay! Oh, may pagpahilot ya ko nimo nay kay murag sakit jud kay kalawasan ako nay ay. Nay, kanang pwede karon lang ko magpahilot nimo nay kay murag sakit ka jud kaayo akong kalawasan unya. Muli ra ba taro kong bana may nang makabaw sa taon kong ginagmay. Kanang kuan sa man nagtiayon. Sakit kay buko nay kanang makabaw ko sa kong bana ron kay para ma-relax akong lawas. Ay, day, ready na Ari, kanya, nay. day. Oh, ready na ko nay magpahilot jud ko nimo ron nay kay sus murag lamia jud paminaw kay muli ra man ron akong bana. Sus kumbati tonight kini ron. Di na to lugayon kay. Ato ni, Ay, ilot ko ay. dayon. Ato ni, kini kini mao diri pangtukod eh. Mao gini pangtukod Uy, kalami. Inig sakay nimo og helicopter ka itukod din nimo Sus, kalami sa akong pamati, nay. Sa imong kama. Kay Sus. para lang para kanahan jud imong mana babi. Lami Mao kay jud ni ingon lang giingon tinuod jud noy. Patigong-tiguang ra man day kanoy pero kalami man imong budag pislit lagbaw pa man sa 16 anyos. Day, bilet. Uy, sus kalami. Wa man ni kadungog ning inahak dako. Unsa naman ang inak ko, gilamian naman ang maayo nagpahil. Oh, dili giingon nilang buta di ay mura magdi di pure nga buta. Kung ani panid-on be. Lami kay paminaw nimo day sa. Uy, ginoo, gitawag Ginawa ka. man nimo eh. Gilamian ang maayo ng kabuang nimo. Mo ni mong giingon din buta. Oh, mao ni siya lamian lagi manghilot lagi day. Sus, baulang pagkalamian naman lang jud. Sus, Sure ka nga buta ni? buta man ko nila ingon nila. Mo ni mong giingon nga buta. Oh, ingon Ikaw sila. buta buta man ning Ay, kagong gintong. Pan gaba, pan gaba, pan gaba, pan.